Mayong gabi kaninyong tanan mga minahal ko nga igsuon, akong paglaom nga you are safe in your respective homes. Salamat sa grasya sa Dios sa gihapon ang iyang pagpakamaayo ato gyud nga madawat kada adlaw ug ning gabiuna kita na usab pamalandong sa pulong sa Dios tungod kay dili pa man ta makatigom sa hiniusa nga kahimtang apan sa gihapon magapadayon ang pagpaambit nato sa mensahe sa pulong sa Dios gikan sa iyang balaan nga kasulatan. Karon ining gabiuna ako share kaninyo sa mensahe ang saad sa Dios nga ang tanang butang dunay kaayuhan. Akong usbon ang saad sa Dios nga ang tanang butang dunay kaayuhan. God's promise that all things work together for good. Ato kining mabasa sa Roma Kapitulo 8, versikulo 28. We know that all things work together for good to them that love God, to them who are the called according to His purpose. Nasayod kita nga sa diha sa tanang butang, nagbuhat ang Dios alang sa kayuhan ni adtong nahigugma kaniya, kadtong iyang mga tinawag, sumala sa iyang katuyuan. Magampo kita. Ginoo, salamat ni ining gabiuna. Kami na usab imong gitagaan sa kahigayunan, nga ang imong mensahe madungog na usab sa matag usab pinaagi nining live streaming. Salamat Ginoo sa pag-bless nimo sa tanan nga nagapaminaw sa imong mensahe. In Jesus name, Amen. Adunay usa ka karaan nga istorya bahin sa usa ka pakalunod sa barko. Diin daghang mga tao ang namatay. Ug sa tinuod adunay usara nga naluwas. Sa pag-abot sa naginusara nga naluwas, miabot siya sa usa ka gamay walay puy-anan nga isla. Nagampo siya nga luwason siya sa Dios. Apan wala mo abot ang maong tabang. Sa kadugayan nagtukod siya usa ka payag gikan sa mga sanga sa kahoy aron panalipdan siya gikan sa mga elemento. Usa ka adlaw siya mibalik gikan sa pagpangilkil alang sa pagkaon. Ug nakita nang iyang payag nga nagdilaab. Ang aso mingsaka miulbo ngadto sa langit. Naglagot siya nga naghilak, Dios, sa unsang paagi nimo kini mabuhat kanako? Pagkasunod buntag, gipukaw siya sa mga rescuers. Giunsa nimo paghibalo nga ania ako? Pangutana niya ngadto sa mga rescuers. Nakita namo ang imong smoke signal. Usa ka timaan nga aso ug sila mituban. Ang gihuna-huna sa tao nga usa ka makalilisang nga trahedya sa tinuoray usa ka panalangin nga dili kini matago. Ang Dios wala mag-ingon kanato nga ang mga butang mulihok kung gusto nato. Ni nagsaad siya kanato nga ang mga butang mulihok kung giunsa nato ang paggusto niini. Apan pinaagi sa iyang mga pulong, nagsaad kanato nga ang Dios nag-ingon nga ang tanan nga mga butang mulihok alang sa kaayuhan. Kasagarahan, kung muagi ka sa usa ka panahon sa grabe nga kasamo, mahimong mangita ang usa ka tawo aron madasig pinaagi sa pagkutlo niini nga bersikulo. Apan kung kita matinuoron, usahay dili nato gusto nga madungog kini. Usahay dili usab kita makatuo nga ang tanang mga butang mulihok alang sa maayo. Usahay malingaw kita nga maluoy lamang sa atong kagalingon ug usahay gusto na lang ni anang mao nga kahimtang. Pagkahuman adunay mga higayon nga kita magtan-aw sa mga sitwasyon ug mangutana unsay maayong maabot alang niini. Tingali dili nimo makita ang bisan unsang paagi nga maghimog kaayo ang pagawas sa imong kahimtang
Sa diha nga nahilayo ka sa trabaho, kung anhaan ka nga imong giutang nga sakinan embargoho na, kung ang imong nahibaluan nga nasira na ang kumpanya nga imong gitrabahuan, kung madawat nimo ang billing sa kurintis, suga, tubig, bayad sa abang sa balay, nga wala kay pundo nga ikabayad. Wala na'y bugas o mahimo nimo nga mangutana kung unsa ang maayo nga makuha gikan niining mga kasakit sa kasing-kasing. Kung ang imong anak nga adik sa droga, alcoholic na, mahimo ka mga mangutana giunsa nga ang tanan nga mga butang magtinabangay alang sa kayuhan. Labi na kung ang resulta sa medical examination aduna kay sakit nga terminal, o mahimo kang musangpit sa Dios, mangutana ka sa Dios giunsa ang tanan nga mga butang nga nagtrabaho nga mulihok alang sa kayuhan. Tingali lisod tan-awon kung giunsa ang pagdala sa Dios sa kaayo gikan sa pagkawala sa imong mga minahal sa kinabuhi. Kanunay kung makatubang kita ni ining mga kalisod nga mga panahon, labi kitang mangutana sa Dios ug magsugod pagbasol kaniya alang sa atong mga kahimtan. Mahinungdanon igsuon nga masabtan nato nga ang ideya sa Dios sa maayo dili parihas sa kung unsa ang atong tawgon nga maayo alang kanato. Gibuhat sa Dios ang mga panghitabo sa atong kinabuhi nga magkahiusa alang sa atong hingpit dayon katapusan nga kaayo. Mga igsoon atong tun-an kini karon nga ang Dios nagpunting ngadto sa unahan. Usahay mga kasamok moabot gikan sa Dios alang sa katuyuan sa paglig-on sa atong pagtuo. Ang uban nga mga higayon moabot ang mga kasamok ingon nga sangputanan sa sala sa atong mga kinabuhi. Ang atong langit nun nga mga amahan magahampak sa iyang kagulingong anak. Adunay daghang mga hinungdan nga kita magatubang og mga oras sa kalisdanan. Bisan unsa pa ang imong giatubang nga mga kasamok, ang maayong balita mao kini. Mogamit ang Dios niini nga mga butang alang sa atong kaayuhan. Pipila kaninyo nagatubang sa lisod kaayo nga mga kahimtang karon. Kanunay giingon nga anaa ka sa usa ka bagyo, gikan sa usa ka bagyo ug paadtuay pa diha sa unos sa kinabuhi. Daghang mga kaigsunan ang namiya sa Dios, miabot ang mga kagubot ug nagsugod sila sa pagatubang sa pagduha-duha. Na ay pagkaluya nga musangpot nga mahimong mapait ug gani masuko sila sa Dios. Tingali naa ka sa pag-abot niya nga lugar, samtang nagsulti ako niining maong mga pulong. Ako naglaom nga sa dili ka pa mubiya, kay dili man gyud mubiya. Dinhi makakaplag ka og pagdasig pinaagi sa pulong sa Dios. Ang uban usab dili masuko ngadto sa Dios apan gusto nila nga dunay mga tubag. Gusto lang nilang mahibal-an ngano. Ang uban usab moingon nga walay tubag niini nga mga pangutana, sayop sila. Adunay usa ka tubag sa tinuod, adunay daghang mga tubag o kini makit-an sa pulong sa Dios. Matud pa sa Roma 5:3, ug dili lamang ingon niini, kundili nga nagahimaya usab kita sa atong mga kagulanan. Sa nahibaluan ta nga ang kagulanan nagabunga og kalig-on, ug ang kalig-on nagabunga sa pagkasinulayan, ug ang pagkasinulayan nagabunga sa paglaom. Ato usab kining mabasa sa James chapter 1 verse 2, mga igsuon, isipon ninyo nga bug-os nga kalipay sa mahulog kamo sa mga nakalanglaing mga pagtinta. Kay hingbaluan nga ang pagsulay sa inyong pagtuo nagabunga og pagpailo. Ako nagtuo igsuon karong gabhiuna nga ang Roma 8:28 usa kini ka mga passages nga nagtubag sa pangutana ngano. Apan kini nga bersikulo
labaw nang gitubag ang imong pangutana. Kay kini naghatag usab kanatong usa ka saad. Busa gusto nato nga susihon kini nga bersikulo ug ato kining i-consider ang saad sa Dios nga ang tanang butang adunay kayuhan. God's promise that all things work together for good. Unsay panghunahuna nato niining saad sa Dios nga ang tanang butang dunay kayuhan. Atong susihon number one. Number one, nga kita nasayod nga sa tanang mga butang, makita nato dinhi nga naay kasiguruan niini nga saad. Ang pulong sa Ginoo nagsulti, we know that all things work together for good. Nasayod kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan. Atong makit-an dinhi, wala mingon si Pablo nga gihuna-huna namo. Kami naglaom. Kami nagampo. Apan gisulti niya ang usa ka kamatuoran nahibal-an og nasayran namo. Gipaniguro ni Pablo nga ang tanan nga mga butang mulihok alang sa kaayo. Mahimo natong mahibal-an kini nga kamatuoran. Giunsa pinaagi sa pagtan-aw kung unsa ang gihatag sa Dios ngadto sa matag usa kanato. Number one, ang atong mga kasinatian kaniadto. Makasiguro kanato nga ang tanang butang magtinabangay alang sa kaayo. Kung mabasa nato ang 2 Corinthians, kung unsay gihunahuna ni Pablo dinhi, Kapitulo 4, versikulo 8. Unsay sulti sa pulong sa Ginoo, gisakit kami sa tanang paagi, apan wala gayud mapukan. Naglibog apan wala gayud kawad-ig paglaom. Gilutos kami sa mga tawo apan wala gayud biyai sa Dios, og bisan tuod gidagmalan sa makadaghan wala kami mamatay. Sa tanang panahon gidala namo sa among lawas ang kamatayon ni Hesus, aron ang iyang kinabuhi usab makita dinhi sa among lawas. Si Pablo nakasinati labaw pa sa mahuna-hunaan ni bisan kinsa. Napriso siya. Siya gikuso-kuso sa paglawig sa barko. Siya giluto, siya gibunalan, siya gibato, siya gibudhian. Pinaagi nining tanan ang Dios nagpamatuod nga siya matinud-an. Sulayi og hinumdumi kung asa ka na karon igsoon. Hinumdumi kung unsa kalayo ang gidala sa Dios kanimo. Og unya pagsalig kaniya nga pas-anon ka. Hunahuna usab ang tanan nga mga panahon nga ang Dios nga naguban kanimo pinaagi sa mga bagyo o kawalogan, hunahunaa kini. Kung gihigugma ka pag-ayo sa Dios aron maluwas ka og iya kining gibuhat diha kanato, then gihigugma kaniya nga igo nga makalahutay ka aron sa pagpadayon. Nahibalo siya kung unsa ang imong giatubang og siya dunay kahangawa diha kanimo. Dili lang nga nahibalaan niya kung unsa ang imong giatubang nahibalo og nasayod ngano ang matag aspito sa imong kasamtangan nga kasamo karon kabahin kini nga duna sa dako nga plano diha sa imong kinabuhi. Dili lang ang mga kasinatian kaniadto nga makasiguro kanato nga ang tanang mga butang magtinabangay alang sa kaayo. Lain mga kaigsunan, usa ka husto nga panglantaw. Ang pulong sa Ginoo makasiguro kanato nga ang tanan nga butang magtinabangay alang sa kaayo. Si Pablo wala nagpuyo sa kinabuhi nga nakapunting sa mga problema karon. Hinuon nakapunting kini sa himaya sa umaabot. Gipasaligan siya nga bisan unsa pa ang mga kalisod kasamok nga iyang giatubang niini nga kinabuhi.
unsay pasalig walay makapahimulag kaniya gikan sa gugma ni Kristo. Matud pa sa Roma Kapitulo 8, versikulo 35 ngadto sa 39, busa kinsay makapahimulag kanato gikan sa gugma ni Kristo. Ang kasakit ba? Ang kalisdanan ba? Ang mga paglutos, ang gutom, ang kakabos, ang katalagman, ang kamatayon? Sumala sa giingon sa kasulatan, tungod kanimo na miligro kami sa tanang panahon. Nahisama kami sa ihawunon nga mga karniro. Dili hinuon taliwala nining tanan. May hingpit kitang kadaugan, pinaagi kaniya nga nahigugma kanato kay nakasiguro ako nga walay bisan unsa nga makapahimulag kanato gikan sa iyang gugma, bisan ang kamatayon, kinabuhi, mga anghel, mga langitong pamunuan, mga gahom, mga butang karon og sa umaabot nga kapanahonan. Pagkanindot sa bersikulo 39, bisan ang kalibutan sa itaas, sa ilalom, wala gayoy bisan unsa nga mga binuhat nga makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios nga naato pinaagi kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Hallelujah. Atong palakpakan ang Ginoo niyan. Hinungdan nga huptan nato gyud ang hustong panglantaw. Kasagaran sa mga tao mahulog sa mga panahon sa kalisdanan tungod kay wala sila'y husto nga pananaw. Nakapunting lang sila sa temporal nga mga butang kaysa sa mga butang nga walay katapusan. Ug ang kabugat sa ilang mga problema, nagbulag kanila sa pagkagamhanan sa atong manluluwas. Kung moabot ang problema sa atong kinabuhi, hinumdumi lang yun ni. Adunay hinungdan. Ang Diyos adunay plano ug ang iyang plano unsa magpamuhat ug molihok alang sa atong kaayuhan. Ikaduha, unsay panghunahuna nato niining saad sa Dios nga ang tanang butang dunay kaayuhan, dili lang ang kasiguruhan niini nga saad, apan igsuon atong tan-awon ang konteksto niini nga saad. Diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios. Kini nga bersikulo kanunay nga gihunahuna nga simple lang gid kaayo. Ang sagad nga aplikasyon niini sa Roma 8:28 mao kini. Ayaw tuguti ang kinabuhi nga mopaubos kanimo. Ipauswag sa Dios ang tanan. Dili kini ang hinungdan, wala gikuha sa Dios ang tunok ni Pablo sa unod, apan gipasaligan niya siya nga ang iyang grasya igo nganha diha sa iyang kahuyan. Ang Dios kanunay naglihok sa atong kinabuhi. Amen ba? Nganuman aron matuman ang iyang kabubuton. Daghan sa mga butang nga atong giantos dinhi sa kinabuhi, iyano nga bahin kini sa proseso sa pagkabalaan. Matud pa ni John MacArthur, nag-ingon siya, gibuhat sa Dios ang atong kaayo sa panahon karon nga kinabuhi. Ingon usab sa katapusan sa kinabuhi nga umaabot. Bisan unsa pa ang mahitabo sa atong kinabuhi, ingon nga iyang mga anak, ang pasalig sa Dios mao kini, nga gigamit kini alang sa atong temporal, ingon man sa atong dayon nga kaayuhan. Usahay pinaagi sa pagluwas kanato gikan sa mga trahedya, usahay pinaagi sa pagpadala kanato, pinaagi kanila aron mas mapaduol kita ngadto diha kaniya. Oo, igsuon. Ang Dios naglihok sa tanan nga mga butang alang sa kaayuhan. Apan hinumdumi nga kini dili lamang alang sa temporal, ang Dios usab nagpunting sa kahangturan. Unsa may gisulti niya sa Roma 8:29? Kay kadtong mga giilan niya nga daan, gipili usab niya nga daan aron mahisama sa dagway sa iyang anak, aron siya mahimong panganay sa daghang nga mga igsuon.
atong lahuson sa verse 30, ug ang iyang mga gipili nga kadaan, kini sila gitawag usab niya. Ug ang mga gitawag niya, kini sila gipakamatarong usab niya. Ug ang mga gipakamatarong, kini sila gihimaya usab niya. Igsoon, dili ko gusto nga mapakyas ka. Apan maayo nga ang mga higayon, pinaagi nining maong bersikulo, nga ang Roma 8:28, dili kini usa kasaad nga wagtangon sa Dios ang imong mga kasamo. Dili kini usa kasaad nga buhaton sa Dios nga kita magmalipayon. Dili kini usa kasaad o report nga ang doktor maayo ang iyang report. Dili kini usa kasaad nga magpadayon nga kini adunay daghang mga panalapianon nga bahin nga atong makubra sa katapusan sa bulan. Kini nga bersikulo dili nagarantiya sa kahimsog ug sa katigayunan. Kini nga konteksto nga kini mao nga bersikulo unsa gibuhat sa Dios kung unsa ang iyang gibuhat sa ato ug sa imong kinabuhi aron kita mahimong may sama sa iyang anak. Gamiton sa Dios ang mga maayong mga butang. Gamiton usab niya ang dili maayo nga mga butang. Ug mga butang nga naa sa tiliwala aron mapahiangay kita sa dagway ni Kristo Jesus. Ang uban usab na nag-ingon, mahimong gamiton sa Dios ang bisan unsang mga butang alang sa iyang mga pinili aron matuman kini nga buluhaton. Ikatulo nga atong panghunahuna, mahitungon nining saad sa Dios nga ang tanang butang dunay kaayuhan. Atong nasusi nga ang kasiguruhan ni ini nga saad. Atong nasusi usab ang konteksto ni ini nga saad. Ato usab susihon ang kahupayan ni ini nga saad. Diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan. Unsa? Tanang mga butang. Tanan apil. Walay butang nga dili magamit sa Dios aron mahulma kita sa dagway sa iyang anak. Sumala pa sa pulong sa Dios ang tanan nga nagahitabo alang sa atong kaayuhan. Hallelujah. Atong palakpakan ang Ginoo ni ana. Ang mga butang nga dili nato gusto, ang mga butang nga atong gibuhat, ang mga butang nga wala nato masabti, ang mga butang nga atong gibuhat nga kana nakapasakit, ang mga butang nga wala o kini nagapakahugno sa atong mga kasing-kasing, o katong naghatag usab kanato kalipay, mga butang nga makapahila kanato, mga butang nga makapahiyom kanato, mga butang nga makapahimo kanato nga muhunong, o ang mga butang nga magapadayon ngadto sa unahan. Unsay sulti sa pulong sa Dios, ang tanan nga mga buhat molihok alang sa atong kaayuhan. Atong hunahunaon kini nga kamatuoran. Una sa tanan, daghang mga panalangin nagtrabaho alang sa atong kaayo. Ang Dios nagpanalangin kanato sa pipila ka mga katingalahang mga butang. Gipanalanginan ang atong panimalay, mga kabtangan, atong kahimsog, ang atong pamilya, ang atong mga higala, kining tanan nga makapahimuot nga mga butang nga nagdala og kaayuhan sa atong kinabuhi. Gihatagan usab kita sa Dios og daghang mga espirituhanong panalangin. Gisiguro niya ang atong kaluwasan, naghatag kanato usa ka personal nga relasyon uban diha kang Kristo Jesus. Nagsangkap siya sa kadagaya sa kinabuhi ug misaad kanato sa kinabuhing walay katapusan ug usa ka panimulay dito sa langit. Di ba sayon kayo nga makita kung giunsa paglihok sa mga butang alang sa kayuhan sa atong kinabuhi. Apan usahay labi ka lisod
ang pagtan-aw kung giunsa ang makapasubo nga mga butang mahimo mapuslano usab alang kanato. Dili lang daghang mga panalangin usab apan ang panahon sa kasamok magtinabangay usab alang sa atong kaayo. Kung ang kasamok moabot sa atong kinabuhi, ang ato una nga reaksyon tingali dili ta magmalipayon. Apan giingon sa Biblia nga mahimo nato na sa tinuod lang gikinahanglan. Unsay sulti sa 1 Pedro kapitulo 1 bersikulo 6 ngadto sa city diin magkalipay kamo og dako kaayo. Bisan karon sa hamubong panahon kung gikinahanglan, gipasubo kamo pinaagi sa nakanlain nga mga pagtintal nga ang pagsulay sa inyong pagtuo labi pa kahamili kaysa bulawan nga nagkawala. Bisan kini pagasulayan pinaagi sa kalayo makaplagan ngadto sa pagdayig og himaya o kadungdanan sa pagpadayag ni Hesukristo. Mga igsoon ang mga kalisod nga panahon nakapalig-on sa atong pagtuo. Nianang mga panahon nga dili nato madumala ang mga butang sa atong kagwalingon. Kadtong panahon nga wala na kitay dapit nga adtuan pa. Apan ang Dios lamang mo'y atong maadtuan. Ang panahon mao ang kasinatian unsa pagpalig-on sa atong pagtuo. Ang tanan mo sulti pagpalig-on sa atong pagtuo. Bisan kung dili nato kini makita nining mga orasa, ang mga lisod nga mga oras mulihok unsa alang sa atong kaayuhan. Wala ko mahibalo kung unsa ang imong giatubang karon igsoon. Apan akong nahibal-an lamang nga mogamit ang Dios sa imong kasamok aron mapalihok ang usa ka butang nga maayo sa imong kinabuhi. Dili lang ang daghang mga panalangin magtrabaho alang sa atong kaayo. Dili lang ang panahon sa kasamok magtinabangay alang sa atong kaayo. Apan usab ang laraw ni Satanas magtinabangay alang sa atong kaayo. Sa diha nga si Satanas naglaraw bato kanato, nagtinguha siya sa pagdaot kanato, apan ang Dios makagamit sa mga laraw ni Satanas alang sa maayo. Tinuod ba na? Atong makita ang kinabuhi ni Job. Chapter 1 verses 8 to 12. Ang pulong sa Ginoo mao kini. Og si Jehova miingon kang Satanas, gipalandong mo ba si Job nga akong alagad? Kay walay sama kaniya diha sa yuta, hingpit og matarong nga tawo, usa nga mahadlokon sa Dios og nagapahilayo sa dautan. Unya mitubag si Satanas kan Jehova og miingon, mahadlok ba lamang si Job sa Dios sa walay hinungdan? Wala ba ikaw mag-alagad kaniya og libot sa iyang balay og libot sa tanan niyang butang sa tanang kiliran? Gipanalanginan mo ang buhat sa iyang mga kamot ug ang iyang mga katigayunan nagadugang sa ibabaw sa yuta. Apan bakyawa karon ang imong kamot ug tanduga ang tanan nga anaa kaniya ug siya magapasipala kanimo bisan sa tubangan sa imong nawo. Bersikulo 12. Og si Jehova miingon kang Satanas, ania karon ang tanan nga anaa kaniya anaa sa imong kamot ug galing ayaw lamang patanduga siya sa iyang kagalingon. Busa milakaw si Satanas gikan sa atubangan ni Jehova. Mga igsoon, ang Dios nga gigamit si Satanas aron matuman ang iyang plano. Makita nato kini sa daan ug bag-ong tugon. Nagpadayon siya pagtrabaho pinaagi sa atong kinabuhi. Mahimong gamiton sa Dios ang yawa aron kini magtinabangay alang sa kaayuhan. Daghang mga panalangin, ang mga panahon sa kasamok, ang laraw ni Satanas magtinabangay alang sa atong kaayo, ug ang ikaupat, dautan nga mga dalan, magtinabangay alang sa kaayo. Uban padayon kanako igsoon sa makadiyot.
Tungod kay posible ba kini nga mahimo? Apan kini usa ka kamatuoran nga mahimong kuhaon sa Dios ang atong mga sala o gamiton kini aron mabuhat ang mga butang alang sa kaayo sa atong kinabuhi. Una og labaw sa tanan, ingnon nako nga ang mga Kristohanon dili kinahanglan makasala. Walay bisan unsa ka pasangil o katarungan alang sa sala sa kinabuhi sa usa ka anak sa Dios. Apan mapakyas kita o kung buhaton nato ang Dios, mahimong kuhaon ang atong kasalanan o gamiton kini alang sa atong kaayuhan. Atong tan-awon ang kinabuhi ni Haring David, nga mooy mularawan niini nga kamatuoran. Nakasala siya pag-ayo, si David. Ang pangibog niya kang Bathsheba, nakapanapaw uban kaniya o gipatay ang iyang bana. Magpahinumdum usab ako kanimo nga si David nag-anto sa hilabihan tungod sa mga sangputanan ni ining mga salaa. Sa tinuod lang ang iyang kinabuhi, dili nasama kaniadto. Apan human si David naghinulsol ug mibalik sa Ginoo. Unsay nahitabo? Gipanalanginan sa Dios si David ug si Bathsheba sa usa ka anak nga lalaki nga si Solomon. Sa katapusan si Solomon nahimong manununod sa trono ug labing kinaadman nga tawo nga nabuhi. Daghan sa ato ang makapanghimatuod nga ang Dios makakuha sa atong mga kapakyasan o kini makadala sa daghang mga maayong mga butang sa atong kinabuhi diha sa maong sangputanan. Tingali siya naghimo nga matang sa trabaho sa imong kinabuhi samtang ako nagsulti niini mga pulunga. Tingali dili nimo makita ang maayo karon. Apan ang Dios adunay plano alang sa imong kinabuhi o kana nga plano alang sa imong pagpahiuyon sa dagway ni Hesukristo. Ang saad sa Dios bahin sa labi ka maayo nga kayuhan. Dili kini usa ka saad nga dili makita sa pagatubang sa mga pag-antos. Apan kini naghatag kanatog kahupayan taliwala sa pag-antos. Atong tun-an mga igsuon padayon. Atong nasusi ang kasiguruhan niini nga saad. Atong nasusi ang konteksto niini nga saad diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios. Atong nasusi ang kahupayan sa niini nga mao nga saad. Diha sa tanang butang magbuhat ang Dios sa kaayuhan. Ug sa katapusan atong susihon ang kahimtang ni adtong nahigugma kaniya kadtong iyang mga tinawag sumala sa iyang katuyuan. Mga igsoon ang Dios makagahom. Tanan nakahibalo siya ug siya usab anaa sa tanang dapit karon. Siya makahimo sa pagpugong sa matag kahimtang sa kinabuhi. Siya ang labing hari ug siya nagatiman kanato karon. Kung nag-atubang ka sa mga kalisod ni ining panahona, hinumdumi nga ang Dios anaa sa likod sa imong kahimtang nga imong nasagubang. Mugamit siya ni anang maong kalisod sa imong kinabuhi aron mapalig-on ang imong pagtuo diha kaniya. Mahimo niyang gamiton ang mga pagsulay nga imong giatubang karon aron mahamtong ka sa imong espirituhanon nga kahimtang. Mahimo kaniya nga maabot sa ubang mga tao ug magamit niya ang imong kinabuhi aron mahimaya ang iyang pangalan. Dili igsapayan kung unsa ang dautan nga mga butang. Bisan unsa kalisod ang imong kahimtang karon, hinumdumi ang tanan nga mga butang nga nagatabang sa maayo. Ang Roma 8:28 adunay usa ka katingalahang saad gikan sa Dios. Kini paglipay ug pagdasig apan tinuod kini nga saad nga dili usab magamit sa tanan. Nganuman,
ang katapusang kamatuoran bahin niini nga saad atong isipon og huna-hunaon karon. Naisgutan nato nga kini nga bersikulo kanunay nga gigamit nga sayop ug sagad nga gihuna-huna. Kini usab kanunay nga gipamubo. Sa kadaghanan nga mga kaso, ang tanan nga imong nadungog mao kini. Tanan nga mga butang nga nagtrabaho nga magkahiusa alang sa kaayuhan. Apan naay katapusang katunga nini mao nga bersikulo. O kini nagpakita kanato ang tinuod nga makaangkon niini nga saad. Kini nga bersikulo usa ka saad lamang sa mga nahigugma sa Dios ug sa mga tinawag sumala sa iyang katuyuan. Kini usa ka passage nga nagtumong lamang niadtong mga nataho pag-usab nga mga anak na sila sa Dios. Apan kung karon niining kagabhion kung wala ka mataw pag-usab ang imong temporaryo nga mga kasamog o mga pag-antos manluspad lamang kini kung itandi ang mga kalisang nga diha sa kahangturan mahimulag ka gikan sa Dios o ngadto sa linaw sa kalayo. Gidasi ko ikaw nga kung wala pa ikaw makaduol kang Ginoong Kristo. Mao kini ang atong ug imong hunahunaon karon. Kung wala ka, wala kagayoy relasyon sa Dios, dili nimo maangkon kining maanindot nga saan. Kadtong nataw ra gyud pag-usap, mahimo nga makapahulay ni ining mao nga kamatuoran. Ni ang kamatayon, kinabuhi, mga anghel, mga punuan, mga gahom, mga butanga, karon og sa mga butanga moabot ni ang kataas o kahiladman. O bisan unsang ubang binuhat, mahimo nga makapahimulag gikan sa gugma sa Dios nga anaa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Hallelujah pagkadako nga saad sa Dios. Unsa kadako nga kasiguruhan nga kita adunay Dios nga mao ang labing makagagahom ug ang iyang pamaagi labaw pa sa bisan unsang mga butang nga atong mahunahuna, madamgo ug mahandura. Sa usa ka magsusulat sa himnal ug kini nakaila na kamo niini mao si Fanny Crosby. Naghatag siya usa ka ehemplo kung giunsa paglihok sa Dios sa iyang kinabuhi. Ato na kining kanunay nga kantahon ang iyang sinulat nga himno. Atong susihon ang iyang kinabuhi. Siya naka angkon og usa ka trahedya. Nabuta siya sa edad nga 5 anyos. Sa edad nga 8 years old, nagsugod siya pagsulat og mga balak o kining mga hymnals. Uban sa iyang mga sinulat, pila ka buok ang iyang mga sinulat, 8,000 ka mga sagrado nga mga alawiton og mga himno. Usa niini nga akong i-mention kanang ginasulti nga blessed assurance. Safe in the arms of Jesus. Pass me not, O gentle Savior. Igsuon niining kagabhion, wala ko mahibalo kung unsay imong giatubang karon nga makadaot nga mga kahimtang. Manghinaot ako nga nadasig ka sa kamatuoran nga ang Dios adunay usa ka maayo nga plano alang kanimo. Kung ang kalibutan magsira sa imong palibot ug ang imong mga problema ingon nga naa ka sa kalisod, tan-awa ang pulong sa Dios. Salig sa iyang daghang mga saad ug hinumdumi ang saad sa Dios nga ang tanang butang adunay kaayuhan. Mga kaigsunan, mao kini ang pulong sa Dios nining
kagabhion. Nga kining saad sa Dios nga atong gihuna-huna. Nga ang tanang butang dunay kaayuhan. Atong nasusi ang kasiguruhan ni ini nga saad. Nasayod kita. Atong nasusi ang konteksto ni ini nga saad. Diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios. Atong nasusi ang kahupayan ni ini nga saad. Diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kayuhan. Ug sa katapusan ang kahimtang ni ini nga saad ni adtong nahigugma kaniya kadtong iyang mga tinawag sumala sa iyang katuyuan. Dalaygon ang Dios nga kung ikaw napanalanginan sa mensahe sa Ginoo nining kagabhion, ang akong pag-ampo nga kanang mao nga Dios nga atong gialagaran, dili gyud siya mupakyas sa iyang mga saad. Magaampo kita. Ginoo, salamat sa imong mensahe kanamo nining gabhiuna. Salamat nga ikaw na usab nagahatag kanamo og paglig-on sa among pagtuo. Nagahatag kanamo nga kining among espirituhanon nga kahimtang naagyud ang paglambo niini, naagyud nga kami gimatuto nimo kanunay sa imong mga pulong, nga naagyud ang paghamtong isip kami imong mga anak. Salamat sa imong mensahe niining kagabion. In Jesus' name, Amen ug Amen. Daghang salamat ang mensahe sa pulong sa Dios nga sa atong mga kinabuhi walay lain natong kadangpan bisan pa human ni ining mao nga pulong sa Dios sa atong mga tagstagsa ka mga panimalay, maghimo kita sa atong mga pag-ampo. Sanglit mao kini unta ang oras nga kita mag-inampuay sa matag usa apan Ginoo, diha sa Ginoo mudangog ta sa atong mga panimalay uban sa atong mga sakop diha sa atong pamilya. Salamat sa Dios. Usmunako. God bless you all.